Naata bisita guys. Naa MG guys. Saman yung gihanda kagabi eh. Gahapon. Wala, ang daon. Katong tami dito kagahapon pero na short man sa oras. Kausa kag anak ta? December po hon. Ay gay. Bantay na si kuan siyang manghod. Maria. Lakaw chi kuan na tong kuan dito kaw. Kagi mo ta sa pizza. Ha? Lakaw kumuta na tong harina dito. Kumut-kumuta na tong harina ko. Bago ko mata. Doon sa mga mata di ay. Mata ko ulak sa kiulan. Ha? Nya. Sa kiulan niya. Mata ko, bago katulog. Nauwanan day ka. Wala, nung sa kwarto nagtulo. Hindi sa do. Kaihi di ay. Ay, saba di ate kay nag-video ba. Adik Jing, pamahaw to Jing. Ta. Kuan mi karon guys, magpizza. Dato naman taning sa kuan sa birthday ni Princess unya kay nagbalik naman wala naman ako naapas pagluto kay murag apikin na sa oras. Awa na luto kagahapon ang tato na kog lutoon kini si ate gid kay daghan kayo kuan mong wa mi na kaday nagtila tata kagahapon na. Ang itsata na sa tata ali na lang ali din hita kay kuan sa wada ko pamasahe akong gikuanan sa pamasahe kay parang kanina ni. Kay lutoon na mo ning pizza. Celebrate na mo karon yung birthday guys. Bilitin na ni ah. Ang importante nga nakasimba ko binuangan kaya nagkuhan ba ko nga magsimba. Correct. For birthday. Surprise gani. Nung sa din sa. Mahal na re. Sa kanilog ko. Ali na. Mahal ta ding. Kay Nanamaw naman mo kapilang kitag kumaw. ay sila mo kay kalit man to si tarang-tarang paghapon sa gali sa gusto mo no. Aman si Princess Day. Nagbalik na. Achi. Nagbalik na si Princess Day. Oh. Gani na nagbalik siya. Oh. Bahal kaya na kamo bahal. Alin na lang. Ano namin na lang. Ano re? Kumahaw ka guys. Hindi ka mo lagi pagkuhan. Ay, dito. Kumahaw natin ka. Panalangin sa Queen. Let us, O Lord, and this lady, teach her about your sick and thy bounty of her soul. Oh, mo yan. Slag yan. Tawa. Tawa. Say. Kaon ta guys. Kaon. Buntag naman ako na basahan ang kuhan sa maestra. Nga walay klase. Dito mo sa kadlaw nag-ilaw na. Ang nini? Isa. Talapin ko yung isa. Dapat masibog yan po. Ito si Boy. Ang gani. Gabi naman ang balito na. Kaya mo tayo na kuan nga. Naglasin. Lagi siya mo galit ko ni. Kuhay sa bukog daanan na matang si mamahon. Gabi, nag-chat ang maestra na MJ ng klase. Pagkaw sa buntag na, anak pa na ako nabasahan ang kuhan sa municipal sa nakapalo man mi sa municipal sa Tarasayan. Nag-update man sila. Wala klase. Nareklamo niya ko ano? Sit down lang. Kaya atong video. Di, talaan ko. Wala akong klase lakaw. Wala akong... Eh, ibilan na doon din. Hindi mo pang isugot. Ibilan naman yung umadal ka may kao. Pag ibilan ba yun? Katong pagkuhan, katong sa Davao ng kuhan ba? Doon sa eskwelahan la NJ. Pusok-pusok sa itong lahat ba eh. Gawa. Ang kuhan din ng maestra pag kung gawas. Kaya okay kuhan, kabig court sa Libertad.
Ikaw rin naman dito yun, si? Balik Boom, kabalito na. Kamati mo dagan mo. Ay, teka, hindi malagta. Aha, pamanday mo dito. Aha, pabalito. Mga alas 9, mga diha bisa. Nagulwan or Berto ba? Nag-try ka ba rin yung ganyan? Ah. Yung mga kay ang center ang gamitamon dito. Yung nakulat pa. Alas 9 man to kapin. 9:55 man tingnan to. Sila ni Queenie pag idatong nga timing kaya wala lang may stress ila rom. Ang may kamestra lagan na yung mestra din. Absent man ng advisor na ang subject teacher pag nila wala. Katulog nga tayo hinuon nga. Hindi mo kasabi ko ni. Kuan. O hinuwi. Uy, kauban mga bata sa rumba. Ma'am, hindi mo ba ma'am nga ka niya. Ang busog-busog pa din sa Davao na. Pero may ganit, adlawan. Yung gabi ito yung safe na. Dapat niyo pong digbon. Pero mura kay pagkay sa sabaw mo. Wala mo kayo kay adlawan ba? Kabantay niya ang adlawan. Katong na nakadagan nga nabundakan, no? Siguro to. Nag-post nila sa kuan. Dito na dapat sila Alchil din ang lugar din, ang inyong giat ko na. Dapat ila Alchil. Kung wala sa mga tagang dito, sila. Ayan, nagabayan dito na. Magkanto mo si Malada. Ganun ang dako mga simbahan sa Cebu. Ano panaaran? Sige. Ay, sa tundaan. Hindi ka na pang hindi ay panaan. Ay, sa tundaan Ano na kayo. siya ang kuan? Magsulod ka dito, buwan mo naman. Di ka bawal na magsinilas. Siniin ka. Kaya may ang simbahan na ito ang Hindi ito mo panaaran din. Ano na maulan may misa. Dili ganito Domingo, dili ito man kagagawin ng tao. Ilang dito na niya. Ito mo panaaran. Sabat na ko nag sa Domingo. Sabado. Bernes, Sabado. Domingo. Ilang bitaw. Kato ka mo nag-atun sa mga adlaw. Okay, Sabado. Adobe. Okay. Pwede sa. Yan ang nagpapuro mo ng guro. Pwede sa buntag. Hindi lagi ba? Kung ano ito, Iba na sila yung mga baligyan nga kanang pangkuan si. Yung pangkuan sa mga dibutos ba, di ba? Ang gaya na nindot na, no? Mga kuan. lana rin na dengan kumpul. Ito na kapalit mo. Oo, kuan din. Hindi ako kwarta. Ang lakaw mi nga gasto tanan ni Ate Maya Mia pamasahe na mo kaon na mo Ate Maya Mia. Pero at least mga nakakuan sa mo dito nga. Nakakuan mga tabang. Katulad mo sa tabang nga. Hindi ako dun sa Binuangan, basta Domingo ah. Bitaw niya eh. Basta Domingo. Kita na sa bame. Anak ato mi dito gapon. Dali ko may kadyot terus kayo kaya puro-puro mo si MJ. Wagi din nga mga humol sa tubig. Tapos taon. Hindi rin naman giuban. Paiguan rin naman itong gihatag natin. Kuyog-kuyog dia kan din. Ay, uwan na lalo ah. Diyan, siguro ng pite. May klase. Wala nga sigo. Siguro ng pite. Sunod na sila ba yun? Hindot naman dito. Dahil sila na sa campur di ang misa. Bumit na. Dito sa baba ng kuwan. Nakalas magod ko na kanan. Di, kauban pa na ko si kuwan.
Nagalo na ako nga balabag. Ilan na. 2 na tuig. Ito nagkuhan ko nga balag ko handas birthday basta nakasimba ko. Kaya mo hindi na short hindi ka sa one wala pa mo masahe di. Ito nagkuhan ko ni ate. Wala na pantalon. Wala ka pang talon hindi na short. Lugi yung birthday. Taon din di. No, hindi ka itong paglinog. Gulos pa kaya ka magdiyaw. Tingala, di pa ginanggawa sila tanan. Baan nyo dyan? Paano yung mga bata yun po? Paano ito lino? Wala na kuya panda sa linog guys. Sige na nang balik lang. Dito sa buwan o sa buwan. Ano kuya pan? Sige ba guys? Ito ko, paano ni mama? Balik na kayo. Ano sabi ito si mama taas kaya dugot niya? Lahat ito may laman lang. Hindi init-init. Ano sabi na painit tayo? Lampas. Sige. Ngunsa siya? Lampas. Ang dami siya lampas-lampas. Siguro naman ito pagkabutan upload na po si ate na kuwan. Hindi pa yun, padala. Ngayon. Di pa dala sa ospital? Di pa man? Okay lang ko na siya. Okay, ikaw ba? Saan ang po kayo? Hindi pa? Sakit yung ulo ma, dili man. Ano sa na oras? Tulugan ng dala siya? Ikaw-ikaw ginadyan kay dalo na sa ospital. May ganyan, nagsugot na yung dalawon. Ikaw nga, akadlok man ka mama, hindi man ka na magbiyaan dito. Yung hindi lang sa gilid. Awan basta pagkahon niya kayo. Sabat ito, hindi magpatiyo na, dapat yung ulo. Oo. Ini yung si mama yun. Hindi niyo ka na ingon. Pangutanan ako, dapat yung ulo, dili. Dito na siya nag-istorya. Ano Na. nga, parang ko nga. Dalo na sa ospital, saya, pangas na ko kaya. Ako, ano ko dito, uli ano na yun. Kumpiyansa. Yun nga ako sa Janice nga. Bipihin ninyo na ako dito dyan. Taas nga na yan, ilugsong, ginaidalo na to sa ospital. Napaligpangas hindi siya dito. Ang katipangas din, ipapa, beto sila nagiging itong birthday ni Princess na sa Jamaica. Pati ako pa, tumasa dito ni Nestor. Na, wala ko siya nagkaon. Na. Na, hamtok mo ko kayo nagsuka man. Siya? Jesus ginuto. Taas na kayo dugo na ito. Suka na siya? Suka man, di mo to, gando-gando, iko nga, ay dalon na sa ospital sa ayaw, kaya pangas ako. Galing nga. Bibili niya na ako dito sa akin, ganyan ko na na. Tugbo na na. Tawag na sila, kahit hindi ko nang tugog. Kaya saan pa nila? Gagahit sa siya. Kanya. Pagkaisip si mama. Ito nga. Ayaw paghabot dito mamay, igo naman tayo pa. Kuan na nakamoy, pakuan sa inyong dugo mo magluros ka ah. Kasi Sigara, kasi kuwan, hindi ka na magbiyaan dito. Sagara pwede sa palisayan yung mga nangatigong high blood baya. Tulong maestrang sinini ko kay high blood baya. Ito atake diretso. Oo, wala. Ang bag, pinsan ba rin ng high blood? Kubalikon pa ba nga ako, o magkuan na ah. Ang pugos nila, paglantaw ko rin na, papanadin na. Pagkuan na, dugo ng taas kayo, nangyari nga ato daw, di mo sugot. Kaya ilang si Danes. Pero hindi ko siya na. Kuan niya, ay pa. Pagkagahin siya mga sayahin niya po na. Balikon pa ba? Ang gani. High blood na. Rider ko ng lihan high blood. Pag dala dito, o bala na mo ah. Diyan ka, pero dito magbalong. Saan na mabiyain naman niya? Wala mo nabalik ko sa'yo. Painting sa dito. Naman na isuksok sa kuan di o. Dila. Pababa sa dugo. Tuya itat sa unan. Suksukan lang sa dila. Ano mo nga alas 11 ka? Nabili kita nyo.
Painom siya sa iya ha. Na, tanan ko na. Pag-abot sa alas 11 siguro ito kapin. Pinaglinog ba ito? Ito mo sa ospital, naglinog ba ya? Mga alas 11 siguro ito kapin. Ito, si ate. Siya nga ulit na ta kaya. Iboris na yung dugo. Susi. Di pa ulit namin. Susi na kami. Abot na ito din yung alas 12. Alas 12 na ito ah. Alas 12 eh. Yeah. Kaya digapon ka urban isap nga. Kuan nga na diretso ra magani. Kung kauban na sa lagmulong siya. Init ka kayo. Ay blood na diretso ra ka kuan pag-attacking diretso ra. Tibong-tibong din ang tuwa. Kung nga naging high blood nga kung gado ka sa Ay, init. kung ituro na lang din na siya sa kung pagkainom sa yung sambal, paluap. Kung sa yung pagtabataan din yung ino. Abortahan man. Tawago nga na sa Adadlaw. Kapon siya tambal. Buntag Buntag ka. ang lusartan ang Buntag ano na ang gabi. ipin gabi eh. Duha ba na yung inuman? Oh. Ano si Kwanda yun? Ano si Liming? Kasi Abay, klase na human dito siya ang trabaho. Naglakaw. Ay! Ano nagibak na nagagawa? Ginataan ng puso. Hindi na kilala handa mahal mo kami Pasko. Hindi nakasimba sa kuwan, binuangan. Simba ko binuangan mo, baya kong kuwan. Bahala ko handa. Basta makasimba. Lalo ko na ito sa dan. Tukat na Hindi mo naman kami. paminaw. Kung ano to kay ako. Ay, di ako. Pangayo, mali ko sa... Ibig ka sa gabi. Bakit sa kuno ka nagdali-dali? Pangayo pa mali ko sa... Sa'yo ba yun? Lusartan to sa... Hiwa si Saysay sa lamas guys, kaya nakadala man sila ni Papa sa isda. Kaya gikan man sila nagkubra silang senior niya. Diri sila naghapit na ilang sabahon. Yang naghinlo pod sa isda. Ito arang naghinlo sa isda si Bintoy ug si Chichi. Hi guys, mayong udto sa inyong tanan. So nahuman na may upan ni udto guys. Unya nagpatubo pod ko og do kay para akong himuon sa pizza. Nagtubo na gid siya o kay nag-ulbo na. Nyato sa ning hiwaon ang hotdog ug ang ham nga atong Excuse me. Ato sa ning hiwaon ang hotdog ug ang ham nga atong isagol sa atong pizza. Nya na pod tay pinyaan nito ara dadto. Imo tag pizza gahapon ko ra tanig himua unya kay langanin masa kuan. Ya, nabilar pod guys kay pag uli na mo gikan gahapon gikan sa ospital mga alas 12 na pag abot diri. Wa pa din nakakatulog kay nagkuan-kuan pa. Sa pangbuhaton. Nabilar nya. Giwatan mo ko sa ate kagahapon kay malagi siya nga agad tumila tata. Ang kung himuon sa nako ni Tin sayaw na kay gadto tay tata. Kay wa man gid nakaadto. Kay himuon ko tani kay dalon na tata. Dem sayaw na nawa na nakaadto kay na short naman sa siyang oras. Sa pangas ako na wala man siya kabalik tubong. Ang si tata na lang kung gipanhi dinhi. Dato ni lutuon ka. Para gid tani sa iya mo na. Gahapon ko lang tanig lutuon lagi kay dalhon ako sa iya. Kaya wa man naapas na to sa iya ni Princess na si tata. Kaon ka na ni Jeng? Kung lutuon Jeng kay parang
Naman na nato og hiwa guys. Ato na rin ko ano natong duke para ma-plaster na ug maluto na dayon. Ako sa itong ipainit ang i-preheat sa ako to. Ay, kagalgan ko guys. Ato sa itong i-preheat ang oven. Di na guys, naka-ready na, nakahimo na ta og isa ka kuan. Kani akong gilutuan kay dako kay para nga dili ko magbalik-balik pag sigig tungtong ani mao ning kining dako ang akong gi diretso na kog luto. Nato ra na siyang slice-sliceon. Yang atong sagol man na naapod tidbits murag gamay na ang atong pinya guys. So ako na pong gi-preheat ang oven. 25 or 30 minutes na siya pa preheat ana. Ayhan na to ni siya isa lang. Luto na siya guys. So ato na ning slice on kay para ato nang ipa-snack sa ila bitaw aron makakaon na ta. Luto na siya guys. Mo na lang ni nabilin sa sige nila. Wait ko head. Uy, kaduha na ka. Mother. Snack na mother. Ay, commander. Bangon mother. Daw snack na mother. Ay, commander. Ay, commander. Ay, commander. Ay, pag nagkatulog ka. Marami na yung Korean salida. Cheo, dili na ka? Sure ka? Si Sara ka, hiwa ang iya ha. Mantay na nasib. Nasib da. Kaya mo. Full storage. Chiche! Nasib na ni mo ni mula? Wala pa, di kasi lagi food storage. Wae. Hindi ka naman ako. Hindi ka na. Cheo, Sige, di sa kamalo na ni Kukuan. ano ka? Ano ka? Ay, kaya dali. It can wow, Wala ka? it's very, very eager. Contact pizza guys. Mana ka? Mana na? Guys, nahuman na may og snack sa pizza. Nya. Wa tatas talbos kay iyang utanon og itanom. Rentang lad po dayon. Bukan ta guys. Maong mga. Meron ka na daot na. Magkambog yan dito. Birahan na isa ka tanglad. Hmm. Upat raman to ka. Puno Upat raman to ka. Tanuman dato ang kuan si. Ha? Rere, kato nila. Hmm. Palipin ko ta sa bitsin og direct sarap. Palipin lintang. Adla na nire pagpangas. Ano bung ka gyapon mo dayon? Apit ta pagbong. Sabag naman ang narimid yung Karon pa na ako nabasa ang kuan. Ang Message sa maestra. nga Karon pa ako naka-open sa group chat, karon pa ako naka-open sa Messenger. nya Na dahil lang module. ugma at ng kaon. module ra sila. Mama magpaugma na pagpaugma mestra. Ay tunga sa karon ma. Ay pahatod dala una. Kay papalit sa Ako na lay palit ihatod na ako ugma. Kay aron ma kuan to ang Kay basig magsira na ba? karon sa oras karon day. Alas 3, alas 4 siguro, alas Lagi 3. nagsira na karon sila. Rasa ni na ni mestra dali. Sa Nalunso. Kita
naman ilang master ay di si kuan. Si. Lama si Lili. Ito na, nagpangas na. Nagpangas na. Ignan ko beto siya nga pagpanigway na sa baka riri pag sayo kay aglakaw ta. Di kuan man ni no. May ulo dali ni no. Giulod na gina makay. Kur pagwag abono kur, kaya mabunuhan ang kalabasa dana kuro. Papadat lang trabaho ni kuan sa kuan. Di ber mo sa bayad. Apa sa bere? Gibayaran naman. Wala, nagdigo na lagi na itong kapayos ma. Sa isa na po. Wala, nang gawas ang bakitino. Tsaka na. Papayas dagko baka niya di siguro ni dagko mada. Dili Tura da. na yun si. Ikaw diha. Tanaw ni mo nga okay ra. Okay na. Ako, nasiguro ni ma. Ay ang katong piniriri kar mo balik. Puyo kor. Ay, ida. Pagkuhan. Wa pa man sad upload ang akong cellphone. Uban sa rin ko ni Kwan na nga. Uban sa ko ni naman kung ano kong module. Ha? Ay unya na lang muta pag human ako pag kuan pa. Kamu lagi una. Di buntiyak mo. Ay, ganito. Ganito ko na. Kapag as sa kada na tata. Tanong gani ni Aliban ko. Itanom gani Ang no. ulo din no. Tapos brand. Bang. Agay. Itanom gani na yun ma. Para ha? ano ba para? Agi tanom na kuning na may tinanong. Ambela di. Kung dala din siya. Kuangan pa man. Kur basing gihurot na to ang kuan dito sa ang pizza kur. Halig. Bintana na lang daw. Finishing daw yun. Tanaw. Ah man. Kani? Kuwan na na. Ano ko makadaog pinuntan pag ibot. Kaya na ande. Wa man gud na nagdulot sa ilawom pagkuan. Ya tama dito gitanong to sa kuan man. Area ni. Pusing.